Uy! Naan lagi ka ubang lalaki anak damulag oh. Ayo. Pa! Abli pa be! Sa baa mga manghuba ng putahan diya day. Pa, dukaya, anak niya oy! Sabat kayo ayaw ni mga saba mga ikak. Uy mo lang din ang kikuot. Udah ko, misita ni ba? Paay pa na, aday si ano pa o. Pastilan, April! Tingnan ta kang ayos sa sunod og inana. Sa inana good pa? Unsa rin mo gibuhat karon April nga nagdadaka uyab diri. Unsa rin masulti ang ubang tao diha? Labi na tong mga silingan nga mga maritis kayo. Unsa dali is kasulti na sa kuwa? Wa ko'y klaro nga pagkaamahan. Ay, pre, musugot ka ka, pre. Habala gaskal na imong hybrid nga anak. Dili jud ko musugot ana pre. Uy, si ano, ramang good ni siya. Tan-awar ko ni April nakabalo na kagtubag-tubag sa katungod aning laki ha. Kon ka nang Ay lom. Ay pagkapila-pil kay amo ni away sa anak. Away pa na, ano raman ni siya? Di na ma April. Ha, tan-awar ako namili kag laki na ana pag yung naunga di pa kompleto og ngipon. atay kay ako, pre. Di jud ko musugot ana ba? Ah, grabe, si Papa, uy, pesto yan, pugko. Unsa pa istoryahan ni April? Dali ka ni istorya di ko na madawat ang laki ha. Di pa dako tagag tarong nga imong minyuan di tarong. Kita bukan yung istorya ko lang. Oh, wa pa'y krimen, oh. Suspect na kang naunga. Na pre, di jud ko musugot pre, maskin pag magkinaunsa. Piperting lugiya sa anak kagwapa ani nya inani rang naunga ang kapunit niya. Hey, Papa, uy, paminawa sa pupupot, patakaram kag yawit da. Ila ka kuyaw ni mo April. Tanawa pre paminaway ang ibang sulti. Nagtubag-tubag sa kuwa pagkuha ni batasan. Tungod ng aning laki ha. Kol paminaw sa good call naram ko tuyo ko diri sa inyo ha ba? Na ay ko'y nagabutisan ni mo ni akong anak. April pag tinarong gid dia April. Ay gid pag pinuwang. Hey, papakaulawan lang ko ni mo ay. Patakaram kag yawit. Unsa patagjawit April? Anong mudapig ang kanang laki ha? Unsa ni tuyo ana diri ha? Uy, istorya ko dun sa tawin mo diri ah. Tuyo na ko diri ha. Wait, ka munta na ko diri sa inyo ha ba kung napabay sulod inyong gasol? Oh, naram din na pa oh. Pakatakar kag yawit. Ay, mag-check ka gasol. Tama din nanawag mo na yung ganyan nga. Nagpa-deliver ko gasol. Ah, kadali lang akong pauna. Ay natakol. Sorry kidong, kadali lang ko ano yung gasol. Clear ni. Ay nakol, insulto na ko nimo. Sakit ka manulti ba? Gumikan kay ngani ra kong itsura. Grabe ka makaistorya. Ikaw na lang palit dito kol, kay di na ko mo-deliver sa inyo ha. Na, awa pa. Mo na ko ingos mo patakar kag yawit. Karon wala man tay gasol, di ikaw mo palit. So man tay kahoy. Di, mangahoy ka. Uy, dong balik sa dong kay pa-deliver ko ba? Hanggang patakar kag yawit, pangalit ka. Dong balik, may kapot yung mga hoy! Dong!